Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan. Karon dayno mag-upload sa taog laing drama. Part 1. Sa tanang pakak, ikaw ang tinuod. Ito nga sinulat ni Francis Iliaga Espares. Bueno, di ta maglangan. Ato nang sugdan ang unang anib ni atong sugilanon, Part 1. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon, nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Do you really love me? Yes, and I always will. Gitang puros mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Ipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa, wa ka na. Isa'y luwa ko. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw pa kini. Ako, Sarah. Nagpangita pa ako nimo. Mahal di ka. Salamat. Sa tanang bakak kay mong kipabati din rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, man. Timaan sa kumakayapag nga kumpanya mo. Ingon na ni Ini ang akong kahintang sa imong pagbiyak. Don't you see the night? Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon sa mga kasing-kasing nga debate ug kasilag ug matuod nga gugma. Tagsulat ug direktor Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nacordatayas. Audio editor Jeffrey Capunada. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. O karon sa bag-utang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ladies and gentlemen, time has come. The moment of truth. Duha na lang kaparisan ang nahibilin o mao'y pagapilian. Kinsa ang mahimong Mr. King o Miss Queen of 2024. Hold your breath. Risa, I'm so excited. Ikaw lagi. Ikaw ang mahimong Miss Queen 2024. Ikaw nga akong gituhoan nga mahimong Miss Queen 2024. O kinsa usab sa duha ang mahimong Mr. King 2024. Sir Robin, ikaw na ang mahimong Mr. King. Oh, dalis ana. Klaro pas tinaw. Expected na ka na. And now, ladies and gentlemen, ariana sa ako mga kamot ang resulta. O unaw na to, of course. Ladies first, kung kinsa ang akong i-mention, mao ang Miss Queen 2024. My friend, kikulbaan ko. Just relax. Wow. Relax ka na kaayo, ha? Tungod kay andam na kumudawat. Whatever the result is. Nikuyawan ko, Buloy. Ay, sosay ko kuyaw niya ang naman. Trumpinda sa nang kayo kuyaw, ha? Kinahanglan nga mo daog yun ang akong anak nga si Sarah. Kay, mas kuha pa ang akong anak.
ikumparar ni Ana Risa. Ay, parehas naman sila mga gwapa, ma'am. Mas labaw ang akong anak. Bright pa. Bida dugay gibasa, oy. Patriling magmayo. Bitaw, Buloy. And now, ladies and gentlemen, time for revelation! Humban, basahon na mga bibilda. O karon, ang Miss Queen 2024! Maol si Sara Cervantes, Miss Queen 2024! Congrats, Day Sarah! Congrats! Oh, thank you! Thank you! Unsa na, Buloy? Ang akong anak mo, yun ang Miss Queen 2024! Bitaw, Mabilda. Congrats, congrats, congrats! Buloy. Thank you! Wala. Umusaka na ka stage ni ma'am. Of course! Wow, kita ora nagsa si Miss Sara Cervantes. Yataga na sa flowers. O kada. Oh, koronahan na. Shit! Dili maong hukom. Sir Robin. Lotong Macau ang maong hukom. Dapat si Risa. Di man ta magabot sa mga judges, Sir Robin. Wrong decision. Very wrong decision. Nahimo lang first runner-up si Risa. Shit! And now, another moment of truth. Kinsa kaha ang mahimong Mr. King 2024? Come on. Angay pa ba na iputan? Wala nang iba. Ikaw na, Sir Robin. Of course. And now, the winner, Mr. King of 2024, Ako na. Mr. Piolo Pasculano, Mr. King of 2024. Oh, shit! Shit! Congrats, Miss Queen 2024. Sarah. Thank you, Mr. King 2024, Piolo. Ray, you really deserve it, huh? Thank you. Likewise. Congrats. You are Mr. King 2024. Thank you. Thank you. Very unfair. Ikaw ang dapat nahimong Miss Queen. Okay, lagit ko. Robin. Just call me Robin. Congrats. Ikaw ang first runner-up. No, very wrong. Lutong Macau ni. Ha? Me? Supposedly, ako ang Mr. King. Nga nagutawang si Piolo maoy nahimong Mr. King. Sir, di ka makadawat sa result? Oh, really hard to believe. Okay, mao ba? Sa Miss Queen, ikaw ang dapat. Dili kadto si Sarah. Dapat ikaw, Risa. Ikaw ang dapat. No problem, ragi na ako eh. Okay, ragi kaayo ko, sir. But anyway, sagdi na lang. Total, kita magyapon ang magkaparis. Ha? Ikaw ang first runner-up. Ug ako, maupod ang first runner-up. Bitahon nyo? Meaning, we are meant for each other. Ha? Hello, Miss Rizal! Uy. Congrats! Thank you, sir. Just call me Buloy. Thank you, Buloy. Oh, Ki. Ha? Kiko. Buloy Ki? Oh, Buloy Ki, ha? Thank you, Buloy Ki. Amigo na akong nahimong Mr. King. Amigo mo. By the way, ing na siya, wa siya angay nga mahimong Mr. King. Ha? Mo ba, sir? Kayo! Ano good town? Tarawa lang pormado. Be, yun na, be. Sunong mo, tang porma mo. Uy! Kung mag-side view ka! Kung Team Cross! Unsay pangan? Team Cross. Dili Tam Cross. Maura. Bitaw. Ganahan ko na. Wala kayo nasuta ni mo. Talikod ka. Oy! Nagtalikod ka? Wow! Mura ka artista nga si Teresa Cruz. Kisa pangan? Teresa Cruz. Teresa Cruz? Correct. Pero mag-atubang ka, sir. Atubang ko, yes. Wait. Look at me.
Wow! Oh. Kung magtakilid ka, murag Oh. si Tom Cruise. Tinuod na. Nya, magtalikod, murag si Tercio Cruz. Samo! Kung magatubang ka, Oh. sir. Oh. May ilang sang sa Cruz! Unsa? Karan! Karan! Anak, congrats! Thank you, Mommy. Thank you. Og ikaw ang Mr. King. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kinsa to'y nga nimo? Piolo Pasculado, ma'am. Parison mo sa akong anak. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Buloy! Ki, madam! Ki! Ano? Picture me. Oh. Kaming tulo, kam. Sige na, Buloy. Yes, madam. No problem. See? Bagay kay sila, Buloy, dili ba? Ang akong anak, Miss Queen. O kini si Piolo, Mr. King. Rita, Wilda. dili ba? Bagay yung kayo sila. Ipakasal na yun. Bagay kayo. Ipakasal na yun sa dugayan. Ikaw gito'y buloy. Ay, sorry, Sara. Bebe, pusing. Ayo ha, Buloy. Ay, sure. Kayo naman mo, porbida. Sige, ready? 2, 4, 8. Nabalit ko sabi. 1, 2, 3, ready? Okay. Okay, smile. 1, 2, 3, ready? Ay, tira na ko na, Buloy. Okay. More. Okay. Okay. Okay na. Good. Ambi, Buloy. Ambi. Ha? Ba't tanawa ko? Una yan. Tanawa. Ma'am, Mamilda. Oh, my daughter! Look at. Okay, Mommy. You are so beautiful, so pretty. My daughter. Bitaw, ma'am, no? So confirm ka nga very pretty ang aking daughter? Yes, madam. Yes. Ay, thank you. Ay. Angayan kayo sila, si Sarah og si Piolo, Miss Queen og Mr. King. Hey, Riza. Oh, Ruben. Picture taking buta. Ha? Oh, katong buloy. Niya, nagpadung siya na to. Bitaw, no? Hoy, ikaw. Oy, sir! Sir! Hoy, kasi di pa nga ni mo. Baboy? Si Alvin! Mauti baboy. Ano baboy mo tawag, guys? Buloy ko, sir. Oy, porbida. Buloy! Buloy. Unsang tawag. Buloy! Ako apelido. Ki. Ha? Sige. Buloy, Ki. Unsang tawag, guys. Mauni apelido. Buloy. Ki. Kanayan, sir. Ikaw to si Rubin, no? Yes. Oh! Ako si Rubin. Ang imo apelido ron, Rubin Padaplin, mao ba? Hanggaw. Dili ko si Rubin Padaplin, oy. Kundili, Ruben Castro. Oh, ha? Rubin Castro? Ay, ikaw ba? Picture mi. Okay, sir. Be, abi mo cellphone, be. Dia. Picture mi, ha? Isa ka ba ni mo, sir? Kami si Risa. Kamon, oy. Kamon duha, sir, si Riza? Oh. Ang bilakaw naman to? Ha? Agbay lang imo kanino, sir. Niipon lang na Sara tanawa, oh. Unsa? Shit. Gibiyaan ko. Shit. Mapapicture na yung tamo? Sas. Kagatas. Usay gata, sir, ha? Igaagaw ni Kalitse. Sa orbida. Bago na sila. Kagatas. Ay, shit. Shit. Wadto ko nila. O bangay. Murag dunay hangin sa utok na eh. Congrats ninyo, Piolo og Sarah. Uy, thank you, my friend. Salamat kayo, ha? Congrats, Sarah. Thank you, Robin. Pero, ikaw, Piolo, you are not worth to be a Mr. King. Ha? So sorry, pero no hold bars ko. Basta na ako dili mauyunan. Musulti jud ko og mo prangkagid ko. Okay, Robert. Pero, buangan sa rin.
Ang nga masab nga kung balibara ng mga judges. Mga buta ang mga judges. Bitaw, no? Murag ikaw ginuta to ang angay nga mahimong Mr. King o dili ako. Yes, of course. Sir, murag, dili na matingali paangay nga i-discuss na. Nisulti lang ko. Just what I feel. Nahuman na. Bitaw, Robin. Okay. Sorry. Excuse. Piolo, ngano? Kuan kini. Nakita gid nako. Gitumba ni Robin ang tiil ni Piolo. Unsa? Piolo, day wet tissue o. Trapuhi ang nahugaw ni mong sapatos o. Salamat, Miss Risa. Bidang surtihang tawhanang distansya ko ba, Piol? Ay sos o doon. Kung may siguro pikan gito na ko ba? Dili sad maayo kung imo pang nabuhat. May hangin sa utok tutuhana ba eh? Klaro kayo? May buloy. Makasugat ka ritag tao nga sama na niya. Kinahanglan nga taas na pailom. Kaya kung magpadata sa kainit sa tumbuot, ang may tabo, makahimot tagdautan. Maugin ba? Maugin yung buhato na to. Mao nga kinahanglan na ang taas nga pailom. Nilang tanapatan, okay ra. Kung insultuhon ta, ipalapos na nato speaker dunggan. Aron dili ka sakitan. Lagi. Mayo na, pero okay lang kung makantos. Pero dili, pitiig na siya ba? Awa niya. May buloy, dili nga itong kinabuhi ba. Kinahanglan na taas ang pailom. Kaya kung dili ni mo na batunan, ang maong pagbati ang samputan yan. Mao nga may punta ka sa prisuhan. Kung dili man na prisuhan, adto ka paingon sa imong lubnganan. Mausad no? Porbida no? Nanaway siya na ako nga dili ko angay nga mahimong Mr. King. Ang saan taman? Dili man ako'y nagbuot nga mahimo kong Mr. King na may mga judges nga may hukom nini. No? O dili ako. Tinoor yun na. Sakto yun na, Piol. Pusay ka bala ka. Bahalag na huway sa. Umanang hukom. Ang hukom sa huwis, dili na malalis. Tinawag ka na, may bulit. Ugma, anak, kinahanglan nga mag-celebrate kita. Ha? Mag-celebrate? Sa unsa? Sa imong pagka-Miss Queen 2024. O niya, unsa magklasiya sa celebration? Ay, manapit na sa ito mga silingan. Magpa-cater kita. Ha? Magpa-cater ta? Good for 100 persons. Dapito na ang atong congressman, ang mayor, mga konsihales, o kapitan ng mga konsihales. Lakip na ang mga SK officials. Mommy, kinahanglan pa ba na? Kinahanglan gayud. Kinahanglan nga mag-celebrate ta. Ipakita na to sa tibuok lungsod. Unsa ka kasikat, anak. Unsa ka kagwapa. Liwat sa imong mommy, Imelda. Mommy. Og dapiton ta si Mr. King. Si Piolo Pascolado. Ha? Atong ipakita kang Mr. King, Piolo Pascolado, nga dili ta basta-basta iha, nga may kaya kita, og makatugbang sa iyang kahimtang. Mommy. Kung may kaya sila sa buhay, mas labaw pa kita iha, Sarah. Mommy. Yes, iha? Mommy, dili lang tamang hangbog, uy. Pasagdi lang ko, iha. Mura ka magkaroon pa na ako, uy. Mommy. Timan, iha. Maunay asset sa imong mommy. Mom. O katong mga judges, nakailagay to nako. Usa sa nakapahimo nimong Miss Queen. Mao, ako. Mommy, igo na. Di ka ba mo tuo, anak? Nakailang mga judges na ako. Hinungdan nga ikaw gada na himong Miss Queen 2024. Mommy, uy. Mauwaw man sa daan na. Ano man? Anong mauwaw ka? Sa ato pa. Dili nito tungod sa akong beauty and brain. Kung dili, tungod to nimo nga nahimo kong Miss Queen 2024. Mao ba?
Aha, no. Dili gyud nga ni ana, anak. Ang ngayan ka, kyud. Ang ako, nakadungag lang gyud to sa imong kadaugan. Anas tao. Igo na, Mom. Mao lang sab ni itisok sa imong hunahuna, ha? My beloved daughter. I am so proud of you. Liwat gid ka sa imong Mommy Imelda. Liwat ko ni Mami? Yes, of course. Asa kam day mo liwat. Liwat gyud ta nako. Why beauty contest ka ato nga pildi ko. Bisan asa ko mo apil. Pero pag yun ko na imong first runner-up, second runner-up, third runner-up, samot. Wakit ko, ana. Ang katong akong mga gipang frame, pulos gito queen, anak. Princess, Miss Queen, and princesses. Mami, sakto na. Madunggan ta. Makaingon niya nga. Hambugira ka. Ay, di pa duulan ako ka ng musulti nga hambugira ko. Di ba tamparoson ko na siya? Human akong tamparos, tagaan pa na ko 1,000. Kada igo silang naong 1,000. Mommy. Si Sarah ni. Hello, Sarah. Hi, best friend. Hi, nanawag lagi ka. Yes, aron dapiton ka. Ugma, ari ta mag-dinner sa bahay, ha? Ha? Unsay occasion? Imong birthday? No, dili. Mag-celebrate lang si mommy nga nahimo kong Miss Queen 2024. Wow, sana all. Maulagi, uy. Gaynan din ako sa mommy nga dili na lang unta, pero iya mag yung gusto nga mag-celebrate me. Nga naman. So, mauna na ko nimo kay gusto kong invite on tika nga moari ka ugma. Sure. Okay. Sure. Mo anak ko, na ako. Thank you. Kisa pa ilain nimong bisita. Lisa, may kontak ka ba ni Piolo? Yes. Remember, ako ang nagdapit niya nga mo appeal sa Mr. King? Yaya. Nakinumdum ko. Please, kontak ka siya, be. Pariya sa sabay, 6:30 p.m. Ugma? Yes, please. Okay. Sige. Kontakon na ko siya. Parihog lang, okay? Okay, sure. Okay, bye. Bye. Mag-celebrate sila, Ugma. Big deal na kit kaayo sa iyang mami nga nahimong Miss Queen 2024 ang iyang anak. Tug ako pa'y pakontakon ni Piolo. Okay. Ako'y mo kontak sa kong idol. Okay, ako nang kontakon. Si Risa ka ni. Hello, Risa. Hello, Idol. Oh, idol? Yes, idol kita, Piolo. Oh, really? Yes, you are my idol. Hello, Risa? Yes, naapa ko. Masaya ko ikalaga bitaw ni mo na nawag man ka. Gisugo lang ko, uy. Isugo? Kasi nagsugo ni mo. Gisugo ko ni Miss Queen 2024 nga ipakontak si Mr. King 2024. Wow. Nga naman. Kuan, din ay celebration sa Ilaha Ugma. Ugma sa gabi iba, 6:30. Invited ka ha. Gi-invite ka ni Sarah adto sa ila para makatambong ko sa celebration. Oh, mao ba? Celebration sa na? Birthday o anniversary? No! Celebration nga nahimo siyang Miss Queen 2024. Oh, sana all. Sana all kaayo, di ba? Patuon ka ha. Ya, sa Manila, wa mo ko katultol. Ako'y guide ni mo, oy. Ako'y bridge para makaabot ka sa ila ni Miss Queen 2024, Sarah, okay? Ayaw makatragod, Prorbida. Ikaw ang mag-asal sa pabo, ha? Aslunti ka? Ay, hilom niya. Pabo! Duha ka pabo! Pabo na. Sure. Pati kayo na ba yung problema? Very good. Kinsa special bisita? Naay congressman, naasay mayor, naay mga
barangay official. Okay, pati kayo. May problema na, madam. Espesyal nga mga bisita. Daghan jud kaayo. Og ang labang importante mo si Mr. King 2024. Oh, wow. Espesyal nga bisita. Direktang pagkasulti, Buloy. Sa akong nahibawan, may kaya ka to si Piolo. O kung kadto ang mabana sa akong anak, secured. Jackpot. Ano? Sorry kayo, ha? Bisan to nung dili pa kayo dugay nga nagkailan, no? Pero, ano na ako ni mo, Buloy? Buutan ka nga pagkatao. Tinuon na, madam. O, kaila mo ni Piolo, dili? Yes, kaila kay mi, madam. May kaya siya sa buhay, dili ba? Oh, may kaya kayo, madam. Daan, pakit ko. Ato ko sa inyo, ma? Yes. Ayaw ka balaka. May suhol ka nga madawat gikan ka na ko, Buloy. Sa duha ka inasal nga pabo, may bayad ka. 300 matag inasal. Wow. So, ado na kay madawat nga 600 pesos. Unya, 600 ang imong madawat. Unya, mukaon ka man yun og balig 300 pesos. Sa ato pa, 900 tanan. Ano? Unsa ba Buloy? Ako ang espesyal nga bisita? Ay ulos bulan lagi. Porbidahan mo. Manisultis na hang Sara. Oh, ngano na espesyal man daw eh? Ay, sabi naman ba? Kaparatas lubot ni ba? Pero kinilubota. Kinilubota yun. Sa tanaw na ako, si Mamilda. Mo na niibog ni mo. Yabag magawi. Kumidya magawi. Ay, oo lagi. Sabi daw. Mura nang handoy na sa Mamilda ba nga ikaw mo ay swerteng lalaki siyang anak ka si Sara. Mao ba? O lagi ba Pero, ang pangutana ron, no? Sa imong kabahin, may pitik bang kamingaw diya sa imong kasing-kasing ni Inday Sara? Nagtiyan di ka. Kagusto biya kung Sara ba? Oh! Kung mo na! Uy, tundok! Og, kuha na ba? Kining... Sa? Kung si Sara, pangutanan sa... Ang sa'yo problema? Ang sa'yo problema, ano? Kung si Sara, may gusto pa na ako. Nagtiyan di ka. Kagusto biya kung Sara ba? Oh! Kung mo na! Uy, tundok! Og, kuha na ba? Kining... Sa? Kung si Sara, pangutanan sa... Ang sa'yo problema? Ang sa'yo problema, ano? Kung si Sara, may gusto pa na ako. Bay, Piolo. Musugot ka si Sara na ako. Bay, Buloy. Sabi ka, ako may putan oron. Saan ko pagsugot? O saan pagsugot ni Sara ni mo? Kung ako may mong ispikaran, ay kung ispikaran dire. Tuon, no? Pero, bay, tanaw na ko ba? Ano saban? Ito subin ba? Para mag-donate ako gusto ni Sara? Kung mo, no? Magkaribal mo. Ha? Di lang tingalay ko mangitag ko buto eh. Ako lang ihatag pabor nga to kang Robin. Dito mo sa moto kasuya na ko. Uy, baya, ipanghatag di mo Sara di ay dong, ha? Ano lang. Unsay pagtuloy mo ng Sara, chocolates, ha? Nga ipanghatag di mo? Bay, Buloy. Bida, iyo ko basula, ha? Tarawa niya. Ay ko basula. Unsay dili ka basulon, nga naman? Maginahinay gani ka, so sabot lang. Di gani ka mo, tiradang Sara. Wala ko sa anak. Nga no, lagi yung sa ibuto may pasabot na. Ano tana mga sultihan ka? May sabtan na magigikuha ng Sara. Sa may nasabtan ni mong Sara, ha? Bay, Buloy? Masabot ko nga kasi Sarab. Sige, doon na pagtanong ako. Oh? Mo ba? Di ka mo to, Sige, tutok sa kumpitiis, ganagan kay kubag. Taro eh. Sige, tutok di mo? Ganina lang, sige tutok na ako Matra, tinawag ka ba? Ako lang maling yun. Wow, tao sige tutok na to. Duko, tao, maayo tao. Kaya sige magtanaw na to, mauwaw man ko. Anong nagsige masag tutok ni mo? Ay, kuan, wag yun mapapagong, giduol yun ako. Giduol ka? Wag gihunghungan ko. Nihunghun siya na ko. Wakantos, may ang bagyo. Wakantos, lagi. Mautong, napugos lang sa kong paminaw. Ang amang pong iwakli ni mo yung iduot. Pinsulton po. Anong pindaw lang sa kusiyang gihungon ako? Unsa man iyang gihungon ni mo? Simple na kayo. Hunghong siya? Hunghong siya. Ay, testingan ko yan. May hunghong siya na ako.
Natrapungan akong mutaan. Ahak ka, di ko kayo. Bago ko matagon, okay ko kumagilam po. Wow, lagi taon ko. Wow, kayo ko. Lakaw na ko ay. Asama ka? Ay, kapoy pa mi. Ay, Diyos mo. Ay, kinuha ko. Wala, may paliton mo ko para ugma. Saan paliton mo? Paliton ko, doon ako'y paliton para ugma. Unsa lagi, paliton mo? Secret. Abayano? Ako'y mahimong bridge nilang Piolo ug Sara. Maayo ka, ha? Uy. Sir Ruben, mani? Hello? Yes, Risa. Mayo kay gising ka pa. Yes. Nanawag lagi ka? Risa, pwede ikaw mo himuon akong beer? Ha? Bearer? Para ni Kinsa? Para kang Sara. Ha? Okay ka ba kung ikaw mo himuon akong beer ngadto kang Sara? Pwede ka? Ha? Oh, kuan kining... Eh, to tell you frankly, nagkinanan lang kong beer para kang Sara. O ikaw? Ikaw mo akong nahununaan. Will you help me? Kuan kining... Sige na, please. Magkinahanglan pa kag bearer? Kaya na nimo kay Ruben. Mapatabang ko nimo. Ayaw ko pari-pari. Gamita imong abilidad, uy. Unsay kapuslanan? Unsay kapuslanan sa imong kagwapo kung dili ka magpakita sa imong abilidad ngadto ni Sarah? Nagtuo kong mo believe gid si Sarah nimo. Kay ngano? Gwapo man ka. Sugton jud ka kung manguyab ka niya. Risa, are you sure? Sa imong kagwapo, noon sabaya ka. Sa imong kagwapo no, Ruben, maglisod og balibad ang babae nimo. Oh yes, yes. Yes. Thank you, Risa. Thank you. Usa na kasalibuan sa mga babae nga nisulti na ko, ana. Oh. Ug sa akong pagtuon sa nyo, di gid ko mapakyas kang Sarah. Ayaw ka bala ka, tabangan di ka. Oh, yes. Thank you, Risa. Thank you. Kuana lang, na ako'y suggestion nimo. Ha? Unsa may mong i-suggest? Nai-celebration sa ilang Sarah ugma sa gabi kay nahimo man siyang Miss Queen 2024. Mag-celebrate sila. Paliti siya gift. Gift? Oh, sure. Palitan ako siya. Mga what time mga fair? 6:30 sa gabi Okay. Thank you, Risa. Thank you, Pero kayo. please ha, ayaw pagsultihang. Ako'y nagsulti mo. Oh, sure. Kanara di ay. Bino, Risa, thank you, ha. You're welcome. Basta ugma ha, 6:30 p.m., okay? Oh, okay. At by the way, asa nga lang ba? Paminaw. Mag-celebrate day sila ugma. Okay. Palitan kong mahal nga gift si Sarah. May pangagbas dyan si Risa. Kamao siya mo tanaw. Kaya para kaniya. Maglisod og balibad si Sarah nako. Once ka manguyab ko niya. Kaya bisag kung saon. Sorry lang. Inig pa namin. Oh, come on. Mabayot kong magtanaw sa kong now. Honest ba? Okay. Ugma. Sorpresahon ti ka, Sarah. Mutambong ko sa inyong celebration. Basin og mabali ang pagbati ni Sarah nga tukang Ruben. Kinasabot ako nga naay something. Naagi something. Kaya nga nang iyang manggidapit si Piolo. So, may pagtingin siya kang Piolo. Hinungdan nga ako sang gidasig si Ruben aron manguyab niya. Kwapo man sad si Ruben. Ugma sa gabi 6:30 sa gabi mag-abot silang Ruben o Piolo. Hello, Puloy. Hello, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Happy na maluto ni. Good. Murag, init kayo, no? Ako sa ma'am, hot cake ko. Rodi ay. Ma'am, ginang mag-asal, ma'am. Hindi ko kinala ng pabugna mo, eh. Ayaw ka bala ka. Nagpapalit ko og one case nga
Unsa man? Ha? Unsa man nga case? Ay latong. Ay to birkol. Unsa na palihog. Abi mo, ma'am. Pagka magyununao yun mo ay porbida. Yes. One case nga HR mo dahil mong ipapalit yun no? Ha? HR? HR. Palihog na lang ko, ha? Unsa man? Lexi, ko ng duha ka paan ng papo kay atong isumsuman, Loy. Kita doha? Lumiyar magpaan. Ang paa sa pabo, pero yung paa, no? Buso kayo. Isa ba ka na? Kita ka? Sige ko kita. Sabi na maglingkod-lingkod ka niya, magbila-bila. Kita sorry, okay, ma'am, ate kayo. Langkato na. Kay kakanodo na kay ko. Okay, sige, why problema? No worry, ma'am. Don't worry. Thank you. May nanoktok. Oy, Mommy. Pabalik ka mag-ilis? Mag-ilis na. Alas 5 na iha. Pag-make-up na. Kinahanglan pa ba gid mag-makeup ko, Mommy? Of course, iha. Kinahanglan nga makita ka sa ito mga bisita nga you are really and truly the Miss Queen 2024. Mommy. Mga sige na, ariglahan ang imong kaugalingon, okay? Mommy, nakainom na ka? Namunga naman lagi ka? Katamtaman lang. Pampainit lang good sa dunggan. Kay moabot na karon na nga itong mga bisita o katong Mr. King. Si Piolo, mong atimanan na ang imong kaugalingon. Mommy. Matot ni Piolo, ari lang ko na kudili. Ari ko magpaabot sa may waiting shed. Dili sa may 7-Eleven. Hawa pa man. Nihitro ba kayong taxi daw? May puwang at kotse na ni Uno. Niabli ang window. Hello, Risa. Dali na. Si Piolo. Agwapo niya. Come on, dali na, Risa. Yes. Na. Risa, magbantay! May sitilan! Risa! Mga higala, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon nga sinuwat ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Tayad. Recording editor, Jeffrey Gaponada. Soundman, Alduin Dacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.